Mayang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uumag, mga mananagat. Timbaya po nako sa ang mga devotos sa Birhen sa Kuta. Daghan jud kaayo ang mitambong sa iyang nobina, daghan po kaayo ang nitambong sa Santos nga misa. Nindot jud kaayo kini, labi na mga ginikanan, hangyoon ko gayud tamo nga ato yung dadon ang ato nga mga anak. Importante kaayo nga sila magtubo nga nakakita kung giunsa ninyo sila pagmatuto aron motubo ang ilang pagtuo. Mao kini ang kaakuhan sa mga ginikanan nga ila gayud nga dadon, ila gayud nga tudluan ug ila yung pakanon sa espirituhanon nga kinabuhi, espiritual nga pagkaon bahin sa tong pagtuo. Ug nalipay kayo ako nga nakakita sa mga ginikanan nga nagdala silang mga anak. Muna nga kadto pong ana sa kabukiran, mudulhog kita ug ang atong hinumduman nga ang ato nga kinabuhi sa kanunay ato gyud nga gihalad ngadto sa Ginoo, atong gihalad sa pangalyopo ug pangaliya sa mahal nga Birhen sa Kuta. Muna nga nindot yun kaayo. Bahala gud magabhian, usahay bitaw kana gali mo adto ta og birthday, mamista ta or mo adto ta og kining mga kasal, usahay paulita magabhian man. Muna nga hangyoon ako ang mga naa sa kabukiran, naa sa layo nga lugar nga kun doon natay panahon kita ra maghimuhimo hatag og panahon ba nya kun ato ra bagyod nga pangitaan og panahon ang Birhen sa Kuta maghatag gyud kanato og panalangin, tagaan gayud kita og grasya. Muna nga tagaan natong panahon ang ato nga inahan ang Birhen sa Kuta. Ang tuwa sa kabukiran dulhog kita. Ako yung pasalamat sa LGU tungod kay daghan gyud kaayo sila nga mi attender o guman sa misa. Ang LGU mihatag usab og panihapon sa mga katawhan o sa choir o labi na gayud ang nag-alagad dinha sa Kuta Shrine. Busa akong pasalamat dili lang sa LGU sa Dakbayan sa Osamis, ang mga katawhan usab sa parokya sa Jimenez nga gipanguluhan sa pilgrim priest nga si Father Elmo Melo, sa Katipunan nga gipanguluhan sa ilang kura paroko ni Father Loloy Balbuena, sa Sinakaban ni Father Darrell Rosales. Salamat usab sa Northwestern Mindanao School of Technology, sa Legion of Mary, sa Feliz Jewelry and Pawn Shop, sa Kuta Shrine Eagles Club, sa Confradia de San Jose, Habines de Guzman's Clinic, TransAsia, Philippine Coast Guard. Nalipay kay ko kay hapit tanan yun nga mga Coast Guard, mga pulis, munang nakaingon ko nga salamat kaayo. Ang Kukalyong, ang Daughters of Mary Immaculate, ang Knights of Columbus, o sa mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta, nga mga pilgrims, nga binagayod sa mga kaparian sa mga parokya sa Jimenez, mga ang ilang pilgrim priest nga miadto mo si Father Elmo Melo, sa Katipunan si Father Loloy Balbuena, sa Sinakaban si Father Darrell Rosales. Ang akong nabasa kaganina katong pitsa 11 tong Lunes nga ang LGU sa Dakbayan sa Osamis maoy mi sponsor. Sa Martes usab sa Hulyo 12 ang parokya sa Tudela ug sa Clarin inubanan usab sa St. Joseph's Hospital, sa BIC General Merchandise, de Guzman Clinic, St. Peter Life Plan Incorporated, Osamis Multipurpose Cooperative Incorporated, ang GG Mega Mall, Sacred Heart of Jesus, ang Holy Face of Jesus, Limon Junk and Excavator, Diocesan Divine Mercy Devotees, AAA Gasoline Station, o mga kauban sa apostolado. Nining adlaw, Miyerkules, Hulyo 13, ang mga pilgrims ang panaw nga pagabuhaton sa parokya sa Pangabuan o sa Tanggob. O karong adlaw, Miyerkules, ang misa alas 5 o ang mga offerers, ang Department of Education, Osamis City, ang Osamis City National High School, ang Pulot National High School, ang Labo National High School, ang Labinay National High School, ang Tabid National High School, Osamis City School of Arts and Trade, Galaan Montol National High School, ang FMC Mass School,
ang Mayor Hilarion Ramirez Senior Medical Center, ang Mars MC, ang Gaisano Capital Ozamis ug South Wing Mall, ang Nason Family, ang Philippine Navy 622nd Naval Squadron Reserve ug mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta. Mauning adlaw ha, Miyerkules ha, karong hapon ang kadaghanan nga mga National High School nga naglangkob og naapil o nakita o naa dinhi sa Ozamis City, kadaghanan sila ang sponsor. Karon ako di ay nga basahon ang ato nga ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagapasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuban kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, o kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan." Ebanghelyo sa atong Ginoo, dahigon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon usab ni kapag ampo. Atong mahinumduman nga si Jesus gaampo. Ug sa iyang pag-ampo mingon siya, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagapasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug makinaadmanon." Akong usbon ha, si Jesus nagampo. Si Jesus nakig-uban sa Amahan. Si Jesus adunay gitawag og union with the Father. Importante gyud kay ning pag-ampo. Importante gyud kini kay gitudluan man kita sa gihimo ni Jesus. Mao kini ang gitawag og the witness of His life. Importante gyud kayo kini kay ang atong Ginoo murag gahatag kanatong pagtulunan nga importante kaayo nga kita makig-uban sa Amahan. Si Jesus mismo mo'y misaksi sa kaimportante sa pag-ampo sa pangamuyo. Muna nga ato yun nga tudluan usab mga ginikanan, tudluig yun ninyo ang inyong mga anak nga mag-ampo. Pero sa ako nang gikaingon, sa mga si Jesus, saksi, unsaon sa pagkig-uban sa Amahan, inautunta nga ang mga anak usab makakita nga ang ilang mga ginikanan saksi sa pagtuo nga ilang gihuptan, pinaagi silang pag-ampo. Muna nga mga ginikanan, dako gyud kay ta og kining impact dinha sa kinabuhi sa mga kabataan sa inyong mga anak. Ako nang gikaingon nga unsay makita sa mga anak, mao gyud na ilang pong suhiron, ila pong puy-an. Muna hinaut unta nga ang mga ginikanan mamahimo gayud nga saksi sa pagtuo sa mga si Jesus. Dining atong ebanghelyo karon mihimo sa pag-ampo. Misugod siya sa pag-ingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagapasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa makinaadmanon." Importante gyud kaayo kining gitawag og pagpasalamat. Ikaw kada buntag makapasalamat ka sa Ginoo. Kanang makamata pa ka ba? Nagpasalamat din ka sa Ginoo. Sultian ta kamuha. Niadto bitawng pizza 11, Lunes sa gabi hangtod sa pizza 12 sa buntag. Grabe kayo. Kay wa mo ko katulog. Kay gikan sa pizza 2 hangtod sa pizza 11 sa buntag na kining dito mami sa Tagaytay. Doon naman kami konferensya, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. O wala yung gay ko katulog dito. O sa pizza 11 na, Domingo, Lunes sa kadlawon, mga alauna sa kadlawon, naglakaw na ko. Padulong na ko sa airport. Wa yung ko'y tulog. Nya mo to nga, kanang 11 sa gabi natulog ko alas 9:30, nakamata ko alas 5:30. Nya wa gyud ko makamata nga mga kanang tunga-tunga sa gabi, tunga sa kadlawon, wala gyud straight gyud. Murag gyud ko patay tingali ato. Nya nakamata gyud ko pagtan-aw nako sa relo alas 5:30. Ngano ako maning gisulti? Ako ning gisulti tungod kay ang atong ebanghelyo karon
naghisgot og pagpasalamat. Nagpasalamat ako kanimo Ginoo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Importante gyud kining pagpasalamat. Sa ako nagikaingon nangutana ako, ikaw nga namati nako karon, nakapasalamat ka? Ikaw nga nakadawat og panalangin gikan sa Ginoo, nakapasalamat ka? Importante gyud kaayo ang pagpasalamat. Ug ang atong Ginoo si Hesus mihimo sa pagpasalamat. Hinaut-on ta nga mao kini ang atong kinaiya nga kita makapasalamat ngadto sa Amahan. Kada mata gyud nato magpasalamat gyud kita. Ug unsa tong madawat nga grasya, magpasalamat gayud kita. Muna nga ako mapasalamaton tungod kay niadtong adlawng Lunes, ako yung nakita ang daghan kayong mga tao, mga devotos sa Birhen sa Kuta nga miadto sa Kuta Shrine. Ako yung pasalamat sa mga kapulisan, men and women in uniform. Tuag yun sila. Nagpasalamat yun ko kay kining lahi na yun ang atong kapulisan karon. Ang visibility, nandindot yun kaayo. Unya, ang ato pong bipat, ang bipat po sa Triumpo, dakbayan sa Usamis, ang mga bipat, malipayon po kayo sila. Madasigon po kayo sila nga mihimo sa ilang trabaho. Nya, naagyod sila sa dalan aron ilag yun nga gipahimutang ang mga sakyanan. Ang mga pari gali uban nag-ingon nga Bishop wa mi kasulod na kay kun mosulod ang tanan masirado naman ang dalan moto nga wala pa sudla ang uban di gyud mahimo nga do na gyud ma-exempted mo na nga daghan kay mga kaparian nga ilang mga sakyanan wala makasulod. Pero importante ani nga kita mihimo sa tong debosyon o kita nagpasalamat kay buhi pa kita. Ang ako yung punto mao nga sa tanan nga mga panalangin nga tong nadawat, ang tao kinahanglan yun nga adunay mapasalamaton nga kasing-kasing. Ikaw nga namati nako karon, tingali doon na kay nadawat nga panalangin or pasalamat ka nga to sa imong mamagpapa. Tingali kining wala gyud ka kapasalamat nila. Unya kining dugay na tingaling panahon nga ikaw wala gyud kaduaw nila. Muna nga sa imong pagduaw dad-a ang pasalamat, ihatag kanila ang pasalamat kay importante kayo na sa mga ginikanan nga makadungog nga sila gipasalamatan sa ilang mga anak. Labi na kay nahinumdum lang gyud ko sa mensahe sa tong bag-ong mayor, si Mayor Indy Waminal Jr. din mingon siya ang kinabuhi sa dakbayan sa Usamis, doon nagyoy kabahin gayon ang religious aspect. Tungod kay nahimo nga chartered city ang Usamis 74 years ago sa adlaw yun nga Hulyo 16. O kita sayod nga ang Hulyo 16 mao ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel o kiniusab ang kapistahan dinhi sa Usamis City ang Birhen sa Kuta. Muna nga ako gyud nga awhagon ang tanan nga mga Usamisnon, Katoliko ka man o dili Katoliko, pero sa mga panalangin nga tong nadawat kita magpasalamat sa Ginoo. Ako gyud nga awhagon ta kamo nga nakadungog kanako karon nga we need to have a grateful heart. Gratitude is very important in our life. The more you are grateful, the more blessings you will receive from the Lord. But if you are not grateful, then the possibility would be that your blessings will be withheld. Ipasabot nga, kining ang panalangin good, ihatag mo na sa Ginoo kon ato po siyang sangpiton. Muna nga, hinautunta nga, kamo nga dugay nang wala kaampo, pero nakadungog nako karon, hangyoon ta kamo nga mo tiko sa inyong mga tuhod, unya magampo, magpasalamat. Iampo nato ang atong membro sa panimalay. Atong iampo ang ato nga mga ginikanan. Importante gyud kaayo nga naang pag-ampo ug naa ang pag-ila nga kun wala sila, wala kitay mahimo. Labi na gayud pasalamat ngadto sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mao man ang tuburan sa tanang panalangin. Mupadayon kita og
ningon ang atong ebanghelyo karon, oo amahan, natuman kini kay mao'y imong gusto ug pagbuot. Kana bitong ako bang ipaklaro gyud nga sa atong mga pag-ampo usahay dili ihatag sa Ginoo. Tungod kay kining natingali rason. Kay kung ihatag kini sa Ginoo, malipay ka unta primero, pero inig kadugayan dili diay nimo kaya, dili diay nimo madala ang imong responsibilidad. Pananglitan ron, ari lang ta sa kining pagka-obispo sa Tibok Pilipinas ha, 86 sabi aming obispo gyud. Nya dunay mga retired, mga 49 o 50 ka buok. Pero atong una-unaon nga gamay ra gyud kaayo ang mga obispo nya. Kaming mga arsobispo pod 16 sa pod mi kabuok sa tibuok Pilipinas. Arsobispo nga kanabang aktibo. Ana may uban nga retired na. Nga panalitan si Archbishop Capalla, retired Archbishop of Davao. O uban pa. Muna akong ipasabot nga kanabang naibagong mga pare nga gustong mag-obispo nya kung dili ka bubuton sa amahan, kung dili kini gusto sa Ginoo kay dili ka kaya, dili na ihatag sa Ginoo. Panalitan ron usahay pod kanang gusto kitang mamahimong dato kaayo. Kini kung atong pagkadato, importante kini nga kita mahibalo nga kita gihatagan di ay og mga material goods kining mga kalibutanon nga mga kaayuhan aron kita maoy mupaambit niini, mupahigayon aron ang ato nga mga kaigsuonan makaambit. Mao ni ang kahulugan ngano nga ikaw nahimong dato. Nahimo kang dato, ang Ginoo nakagusto og nibuot niini tungod kay ikaw gihatagan og misyon nga imong ipaambit ang imong pagkadato ngadto sa mga kabus. Muna nga kining nahimo kang dato, pero kung laog ka, maabot ang panahon nga kuhaon ra pud na sa Ginoo unsay naa nimo. Unya mopadayon ta ni nga itong ebanghelyo mingon ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Ipasabot nga gikan gyud sa Ginoo ang tanan. Ang tanan gikan gyud sa Ginoo. Pero ang dautan gikan pa sa Ginoo. Dili gikan sa Ginoo ang dautan kay kining supak man ni dili man ni it is not in conjunction, in consonance with the nature of God. God is good. Sobrang-sobra ang iyang kaayo. Unya tungod kay siya maayo, wala na magpasabot nga siya dautan. Wala na naibay mga problema. Gikan ba na sa Ginoo ang problema? Dili gyapon. Kay ang problema kasagaran binuhat man sa tao. Sulti ko na kung unsay imong problema. Nga sultian dayon tika kanang unsay nganong nakaproblema ka. Panalitan ron, nagproblema kag kwarta. Nagproblema kag kwarta kay gusto man kag daghang kwarta. Pero kung kontento lang ka ug unsay naa nimo, na di gyud ka magproblema. Nagproblema ka ingon nga matay, gigutom ko. Sure ka ba gyud nga gigutom ka o nangita lang ka og lami nga pagkaon. Doon naman kining kita ra gyud mo naghimo og mga problema. Panalitan ron, kining gibuwagan ka sa imong trato o sa imong nobya o sa imong kasintahan na gibuwagan ka pamalandongi nganong gibuwagan ka na tingali wa kay panghimo sa imong kaugalingon na nimaho tingali ka mo lang gibuwagan ka mo na nga pangartig yun nya problema na pug kag kwarta na sige kag adtog watsan kay momalit kag ng panghindig nimo na mosamot nga buwagan ka gasto ning akong trato di ay mahurot po ng atong kuanan ni. Ang punto nako mao nga kadaghanan sa atong mga problema binuhat sa tao. Pero kung kining gikan sa Ginoo, panalangin yun na ang tanan. Mao ni ang gihisgutan karon sa ebanghelyo. Nya gipadayon sa tong Ginoo nga pinaagi sa amahan, iyang gipadala ang anak. Nya makaila ra pud ta kinsa ang anak kun hatagan ta og grasya sa amahan. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan o walay nakaila sa amahan gawas sa anak o kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Sa to pa grasya gyapon nga kita makaila sa atong Ginoo.
Muna nga kadtong wala pa makaila sa tong Ginoo, wala maingon nga disgrasya sila dili oy. Ang wala pa makaila sa atong Ginoo, nagpasabot kini nga hinay-hinay ang grasya nga miabot silang kinabuhi. O tingali, wala sila mo cooperate. Wala pod sila mangandoy nga makaila sa atong Ginoo. Igsuon, unsa mo gyud mga pagtulunan sa ebanghelyo karon? Una, nga atong Ginoo nagampo. O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nga ikaduha, ari sa tas pagampo nga tungod kay ang atong Ginoo nagampo, nahimo siyang saksi aron kita usab moawat mo imitate sa gihimo sa atong Ginoo nga kita mamahimong maampuon. Muna banay, amahan, inahan, atong giyahan ang atong mga anak nga magampo. Unya, ikaduhang punto mao ang pagka mapasalamaton. Tungod kay ang atong Ginoo nagampo, nga nagpasalamat siya. Kadaghanan gud nato kung magampo ta, kada bitong para ra sa atong kaugalingon. Hindi man na maayo gyud nga imong pagampo para sa imong kaugalingon. Iampo nimo ang imong mga silingan, labi na gayud katong imong gikalagutan nga dili ingon nga mamatay siya. Ayo dili. Imong giampo nga siya adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Pero tingali ikaw ang unang mag-usab. Tingali ikaw mo'y dautan. Tingali ikaw mo'y libakira. Tingali ikaw mo'y libakero. Tingali ikaw mo'y nagsugod og sa mga dautan og ikaw tingali ang mipalayo sa imong silingan. So pagampo, pagpasalamat, unya ikaduha, ikatulo nga ihatag lamang ang atong gusto sa Amahan kung kini subay pod sa iyang kabubuton. O ang ikaupat nga punto mao nga makaila lamang kita sa Amahan kung kini makaila lamang kita sa anak kung kini itugot sa Amahan. Pero ato yung paningkamutan nga kita makaila sa anak aron hatagan kita grasya sa Amahan. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, saplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyud tamong dasigon ha. Ako gyud tamong dasigon nga ang anaa sa kabukiran mudulhog kita o muapil diri sa Kuta Shrine. O kung dili magali kita makaapil, musayo kita ari sa Kuta Shrine o makapauli kita og sayo pod. Ang importante nga nakabisita kita sa atong inahan. Ang importante mao nga nakadagkot kitag kandila. Ang importante nga nakapiko kita sa atong mga tuhod og miila nga ang birhen sa kuta usa gayud ka inahan. Ako gyud mong ako gyud mong dasigon nga himo gyud kita sa ato nga panaw ug magpanaw kita padulong sa Kuta Shrine. Unsa may importansya niini aron kita makapakita nga mga saksi kita sa pagtuo ug ang atong mga kabatanunan makaila nga kita dunay gyud ay gahupot og pagtuo. Unya ugma po di ay pitsa 14 mao pod ang anibersaryo sa inahan sa kanunayng panabang dinha sa Katipunan. 38 na sila katuig isip mission station. Dugayan oy taga Katipunan, mga baryo nga nahisakop sa mission station sa Katipunan, mutabang yun kita, mamahimo kita nga gitawag o kanabang makapalambo sa ato nga kapilya, sa ato nga simbahan din sa kining Katipunan. Hangtod karon nagpabilin ta nga kining mission station. Nganong unsa may kategorya sa mission station nga ang mga gamay ra kayo ang Katoliko unya kining dili pud sila kasuporta sa ilang pari unya kining lisod pud kaayo nga adtuan ang ilang simbahan. Muna nga atong tabangan ang atong simbahan, atong si Father Loloy Balbuena ang atong kura paroko din sa Katipunan, naningkamot man gyud muna nga gikan sa Tunggo, gikan sa Tipan, sa mga barangay dinha sa San Lorenzo
atong tabangan ang si Father Loloy Balbuena. Kanang importante po nga kung naimisa, ato po siyang padadaan tingali og mga lotya, ato ting siyang padadaan tingali og mga kining sayote, ato tingaling magpamisa pud ta kay kanang luoy biya ang pari nga moana sa kabukiran unya kanang nagasto biya na siya pud og krudo muna nga labi na ni mahal na ron ang krudo muna nga kining atong tabangan ang atong pari muna usbon ko 38 na katuig ang mission station sa Katipunan ang inahan sa kanunayng panabang simbahan dinha sa Katipunan o ang mga kasikbit nga mga kapilya nga maoy milangkob sa mission station ang akong pag-aghat kaninyo ang akong pagtimbaya kaninyo aron kamo madasigon nga mutabang sa inyo nga simbahan labi na ni Father Loloy Balbuena. Ang ako po di ay sa dili pa nako tapuson ako di ay nga karong adlaw no ang atong mga pilgrims mao ang parokya sa Pangabuan o sa Tanggob o ang tanan nga mga kining Gaisano Capital Osamis ang Southwing Mall ang Mars MC sila akong awhagon si Dr. Bingo si Sir Rocky Roa o sila si Milky Bayawa mga doktor mga nurses sila si Andelo Halalon o sa nurse din na sa Mars MC hinautunta nga mutambayayong kita unya mo offer kita unya musimba kita unya importante pod kung makatambong kita sa kining Santos nga misa busa ang Department of Education Osamis City National High School ang Pulot National High School ang Labo National High School ang Labinay National High School ang Tabid National High School, ang Osamis City School of Arts and Trade, ang Galaan Montol National High School, ang FMC Mass School, o ang Mars MC, ang Gaisano, ang Nason Family, ang Philippine Navy 62nd Naval Squadron Reserve, o ang mga ABC, ang apostolado sa Birhen sa Kuta. Usbon ko, mungadto kita sa Kuta, ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Viva Birhen Maria, Viva Birhen sa Kuta, Viva Jesus, Viva Birhen sa Kuta. Ang pangaliya, ang bantugan nga milagrosa nga Birhen sa Kuta, mudangop og ang atong mga intensyon dadon ngadto sa tiilan sa iyang anak aron kita mapanalanginan. Padayon kita sa ato nga debosyon sa Birhen sa Kuta. Happy Fiesta, advance happy Fiesta natong tanan.